Nahimot di ko pag ayo mga ka-idol kay nina. Niana ko sa mga amiga o mga amigo kanang mga kahigalaan ba nga niana ko nga dala sa kong pagkatawa nga agkoy karon jackpot ko kay moadto ko karon sa kong lain yung mga suod nga amigo o amiga nga nagitson portin daga na sudan dito ko mukaon. Sana all. So nitubag sila mga ka-idol nga nagkatawa usab sila. Dalag cellphone. Dala silang pagkatawa usab no. So nakatawa po ko. Usa may cellphone akong dalon nga naamo ko cellphone na. So nitubag sila mga ka-idol nga nagkatawa usab sila. Niya na pud sa kuha nga kana bang daghang mga sudan dito nya pagdala sa mua dinhi magdala ka og silupin kanang silupin ba imong punon. Pastilan kabuang gid mga ka-idol nya ni katawa po reply sila nga unswa mao ba.